kumusta na ato mga suki nga naminaw ni atong programa Pangutana Pastor. Kami nagalaom nga nakamo sa maayong pangluwas. Maingon nga ang Dios magahatag nato og tagsatag sa usab ka mga kabaskog sa ato nga panglawas. Og ako nga dako nga pagtahod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference uban unsab sa pagdumala sa atong pinangga nga presidente, Pastor Edwin Golfan, Executive Secretary Pastor Roger Caderma, ug usab sa iyang treasurer Pastor Jimwell Almosera. Okay? Niya na sabtay, padala na sa inyo mga pangutana o baka tawag ka mo live ni ato nga Hope Channel nga tagaan na itong pagtaga ng inyong tag sa mga pangutana. Inyo lang idaya lang 0916-557-4777 o tagaan na itong pagtagad. So, magamputa. Salamat o Diyos sa imong pakiguban kanamo, salamat sa imong gugma, salamat usab sa imong panalangin. Tuguting ikaw magahatag usab kanamo kabaskog sa imong panglawas, makapahulam ikaw kanamo sa imong kaalam. Masabtan namo ang matag pulong nga gikan sa balang kasulatan. Amo ni gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay. Nato mga pagpangumusta, no? Kang si Vilyases Ricanya, wala gini siya puas sa pagsuporta, pinaagi sa pagsunod sa atong programa. Gikan ni siya watching from Japan, no? O usab Sherwin Sukaahi, God bless sa inyong tanan pastor. Pagpadayon sa buhat sa Ginoo, gikan diri sa Sydney, okay? O dili lamang makita ninyo sa local nga mga television, apan makita usab ninyo sa GSAT 33, okay? Sa diri sa Cagayan de Oro City, Channel 25. O usab sa nakilain-laing lugar, pinaagi sa GSAT, GSAT Channel 33. O baka live stream sa ato nga Facebook, Pangutana Pastor, Facebook/Pangutana Pastor. Okay? Padala na inyong mga pangutana, huwag karon tuod-tuod, pwede ka mo manawag live nini ato nga programa Pangutana Pastor. Kaya diritas mga pangutana diretso from Cherry of Claveria. Brother, importante ba ang reliyon ug makaluwas ba? About sa kaluwasan po, importante jud ba ang kaluwasan sa kalahag? So, nangunta na siya mahitungod sa reliyon. Wala ko kabalon sa imo definition sa reliyon. Pero ako na lang sabton, pinaagi sa akong pag-analyze ni imong question, nga ang word nga reliyon nga imong ipasabot, simbahan ba ka, church ba ka, makaluwas ba, kanato ang gitawag natong church, no? Kay lahi man ang sinabtan sa world view sa word nga reliyon. Ang uban nagunahuna ang word nga reliyon, Islam is a religion, okay? Buddhist is a religion, Christianity is a religion. Unya under sa Christianity na daghang denomination, sekta, mga churches. So ako na lang sagton nga ang imo nga pagsabot sa word nga religion, mausab ang simbahan. So, ang pangutana, makaluwas ba ang atong simbahan? Okay? Yeah. Ang simbahan, dili makaluwas. Ang iglesia, dili makaluwas. Ang makaluwas, katong tag-iyas sa iglesia. Si Kristo, nagtukod og iglesia dinhi sa yuta, Mateo 16:18. Matod pa niya, kay ikaw si Pedro, ninimbato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Ang iglesia nga iyang gibuhat, dili makaluwas. Pero ang tag-iya sa iglesia nga mao'y nagbuhat ngini, mao'toy makaluwas. Pero wala ni siya nag-away. Nga naman, tungod kay ang Dios nagbuhat og iglesia, aduna siya'y katarungan, aduna siya'y katuyuan, ngano nga ang iglesia iyang gibuhat, ug mao ni ang atong tagaan o pagtagad karon. Now, unsa gid ining iglesia? Una igsuon sa dihang ang mga apostoles gisugo sa Dios. Sa dihang nga si Kristo pasaka na sa langit, umingon ang Dios nga mao si Jesus Christ. Panglakaw kamo ngadto sa tibuok nga kalibutan. Tudloi sila, pamautismo kamo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mateo 28:19 ug 20. So human nga kini mga apostoles nga gisugo aron sa pagpangbautismo. Of course, katong ilang bautismuhan katong makasabot na. Okay? Mo nang sa buhat 2:37-38, ang mga tao nangutana ngadto kang sa mga apostoles,
Og sila gikasakitan silang kasing-kasing nunungutan na unsay angay namo nga buhaton og mingon ng apostoles, pag hinulsol kamo, pabautismo kamo sa ngalan ni Ginoong Hesus. So human nga nabautismuhan sila igsuon, matod sa buhat kapitulo 2 bersikulo 46 ug 45, katong nabautismuhan gidugang didto sa iglesia. So kanang word nga gidugang ngadto sa iglesia, meaning naieksistado nga pundok, naieksistado nga mga believer, naay mga eksistado nga katawhan sa Dios. Katong nabautismuhan, gidugang siya didto sa katawhan sa Dios. Now kining iglesia nga mauusab ang lawas ni Kristo sumala sa mabasa sa Episo kapitulo 5 bersikulo 23 ngadto sa 25, no? Ang lawas mao ang iglesia, ang ulo mao si Kristo. Busa, si Kristo mao ang mangluluwas sa iglesia ngayang gitukod. Meaning to say, iglesia mean mga katawhan. So, ang mangluluwas, si Kristo. Ang luwason, kadtong mga katawhan nga gitawag og iglesia. Dili ang building. Dili ang mga individual nga mga tao sa may butan ng building anong luwason man na siya. Ang nasa building, kabilyar man na og mga balas. So, ang ginaluwas, katong naa diha tong mga katawhan nga naa diha. So, tubag si mo pangutana, makaluwas ba ang iglesia? Dili. Ang Dios mo'y muluwas ngadto sa naa sulod sa iglesia. So, meaning to say, kinsay luwason ang tao, kinsay mangluluwas ang Dios. Okay? Now, unsa di function sa iglesia? Unsa may function anang gitawag nato og kanang magkatigom ang tanan nga mga katawhan sa Dios. Okay? Now, ang Dios sa dihang nagtukod og iglesia, adunay gitawag nato og ng church structure. Unsa may naa diha sa church? Ang naa diha sa church, this time maabritag balang kasulatan kay katong gipang declare ato na magutong nga basa sa mga previous nga mga episode. Kini kay tagsar gid nato ni siya mabasa, ato ni siyang basahon aron usab malamdagan mo. Ang structure, ang sulod dinhi sa iglesia igsuon mao kini sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 27-28 mao ni ang gipahayag. Okay? 1 Corinthians chapter 12 verse 27 og 28 naging diri. Ang pahayag, kamo mao ang lawas ni Kristo. Kinsa? Ang mga membro. Katong mga magtotoo, kadtong mga nangabautismuhan, gitawag sila og lawas ni Kristo. Nagingon dinhi, kamo mao ang lawas ni Kristo ug ang matag usa kaninyo bahin niini. Ug ang iglesia gipahamutang sa Dios. Una sa tanan ang mga apostoles. Unsa? Apostoles. Gikan sa Greek word nga apostolos, mga pinadala. So kung pinadala gani ka, gitawag kag apostoles. Okay? Dili na ingon nga ang word nga apostoles exclusive ra na sa mga 12 ka apostoles. No. Kaya ang word nga apostoles, Greek word na siya, nagkahulugan pinadala. Kung pinadala ka, so gitawag kag apostoles. Okay? Sunod. Nagyon diri. Balik tas pagbasa ni. Og sa iglesia gipahamutang sa Dios unas tanan ang mga apostoles, ikaduha ang mga propeta. So dapat ang iglesia adunay propeta. Iglesia gani nga walay propeta, meaning to say, buta na siya. Kay matud pa sa karaan sa Jeremiah 28 verse 9, ang mga manalagna kaniadto mo'y magtatanaw sa iglesia. Okay? So dapat adunay propeta. Okay, usa lang ni si Jeremiah, usa lang ni si Isaiah, usa lang ni si kaning nasulat ni bala ang kasulatan. Sunod, ikatulo ang magtutudlo. So siyempre adunay mga teachers, no? Una nga naanay mga eskwelahan, elementary, high school, college, mamagani alang nitong mga offshoot nga ninggawa sa Seventh-day Adventist, unya nag-claim nga sila ang tinuod nga Seventh-day Adventist, ang pangutana asa man ang inyong eskwelahan. Nagingon dinhi, unya ang mga magbubuhat og mga milagro. Unya ang pagpang-ayo og mga sakit, mo ni nga kini nga tinuod nga simbahan adunay hospital. Og ang pagtabang og ang pagdumala og ang pagpanultig na kay laing matang sa mga dila. Dili ni siya ingon nga unsa nga speaking intang nga di nimo masabtan kundi known language na siya. Anyway, ato man na explain tong mga niagi. So mo ni ang iglesia sa laktod nga pagkasulti adunay management. Okay, naay mga pastor diha. Nauna sa Episo kapitulo 4 bersikulo 11
sa iglesia gipahamutang usab na ang apostoles, na diha ang propeta, na usab diha ang mga pastor. So meaning to say, naa siya gitawag og church authority. So kung may church authority, naa ba tayo mabasa sa balaang kasulatan niya? Naa. 2 Corinthians chapter 10, verse 8. Atong tanawon. 2 Corinthians chapter 10, verse 8. 10 verse 8. Okay? Mao ni ang giingon sa balaan nga kasulatan. Kay ako dili kaulawan, bisan kong palabihan ko pa ang akong pagpasigarbo tungod sa among kagahom nga gihatag kanamo sa Ginoo. Church authority ni siya, gihatag sa ila sa Ginoo aron sa pagpatubo kaninyo o dili sa paglaglag kaninyo. So kanang naa diha mga taong mga gipangpili nga maoy magdumala sa iglesia, gitagaan ka ng authority ni Jesus Christ. Asa gikan ang authority? Gikan kang Christ, ngadto sa mga gadala sa management, ngadto dayon sa mga membro. Dili iningon nga kinsay labaw, kundili kinsa kato ang nangalagad sa Ginoo magpaubos. Gikan sa Greek word nga dolos. Muna nga kanang church authority, adunay kagahom ang church. Mateo 18, versikulo 18, na ang iyang pagabugkusan dinhi sa yuta, dito sa langit binugkusan. Ang katong iyang pagaluagan dinhi sa yuta, dito sa langit linuagan. Mo na mag-uol gyud kay ta mga pinangga nato igsuon. Kanang miingon bitaw nga bahala dihag na disiplina ko sulod sa simbahan. Total, naara man na sa libro. Unya wala man ko gidisiplina dito sa langit. Murag kulba kay nga logic, no? Muna gitawag og illogical. Wala na sa balaang kasulatan igsuon. Ang church gitagaan og authority. Mabitaw ang uban miingon nga, bahala gihulog ko sa iglesia, magdala-dala lang gihapon ko ngalan sa iglesia. Unya mo pa dayon lang gihapon ko og minsay, pero wala nako, dili nako under sa General Conference, dili nako under, delikado ka na igsuon, wala na sa Biblia. Dili na siya pwede igsuon nga kung imo basaw ng kinatibukan unong Korinto kapitulo 12 igsuon nga gani imo makita diha ang gitawag nato og struktura sa gitawag nato og church, no? So ingana igsuon ka importante ang iglesia nganong naamay church, naay management o guban pa tungod kay ang church igsuon mao na ang depository sa truth, ha? 1 Timothy chapter 3 verse 15. Aton tan-awon, dinhi gideposito sa Ginoo ang kamatuoran. Okay? 1 Timothy chapter 3 verse 15. Okay? Kay malangan man o galing ako, ikaw mahibalo na unsaon sa pag-agaw diha sa sulod sa panimalay. Okay? Unsaon paggawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi og panalipod sa kamatuoran. Okay? Haligi og panalipod sa kamatuoran. Ug unsa may kamatuoran igsoon? Kabalo ta nga ang pulong mausab ang kamatuoran, Juan 17:17. Ang sugo mausab ang ang gitawag nato og kamatuoran. Salmo 119 bersikulo 142. So kining iglesia igsuon niya diha natipig ang kamatuoran. Kay ang tanan manggod na bautismuhan, bata pas pag-alagad, gikinahanglan magtubo siya. Kuya, baya kung wala iglesia? Kung wala iglesia, human mabautismuhan, asa man siya mapaingon? Maglaroy-laroy nini nga kalibutan, sa iyang kabata, udi pagid na niya makuha dayon tanang pagtulunan. Walay mga tao igsuon nga murag computer ang utok, nga human siya nakatuon, niya na bautismuhan, tanan nga kaalam, lahos na siyang utok, gikan na sa fundamental belief number 1, paingon sa 28, walay ingana igsuon. So meaning to say, ang tao, magatubo, sulod sa iglesia. Sulod sa iglesia, mura siyang nag-eskwela o grade 1, o sa pila ka panahon, nahimo na siyang grade 2, hanto nahimo na siyang grade 3, ingana kung atong ihulagway. Okay? Kung atong ihulagway. So delikado kung wala iglesia, kanang mingon nga, di na tapasakop og iglesia, manginabuhi na lang tag-ato mag-home church na lang ta, diha lang tas balay, unsa ang pagtubo? Kinsay mong mutudlo? Sa ato pa, iya na lang og discovery lugar. Lugar, unsay buot pasabot. Karon pa lugar diskubrihon ang kamatuoran. Nga dugay naman na gidiskubre ang kamatuoran. Karon pa lugar magpundo og kamatuoran.
magtigom sa kamatuoran, dili nga na igsuon. Kining iglesia isistado na sukad pagi kaniadto. Gitawag gani ni siya og remnant church wala sa Pinadayag kapitulo 12 bersikulo 17. So ang pangutana, makaluwas bang iglesia? Dili. Ang tag-iya sa iglesia mo'y makaluwas. Pero ang iglesia importante tungod kay ang iglesia mao kana ang lawas, ang ulo mao kana si Kristo. Okay? So kung imong unahon dapat ang lawas usab ang iyang mga pagtulunan dili sukwahi sa ulo nga mao si Christ. Uban karon igsuon nga si Kristo nakabalo magyud ta nga Sabbath keeper gid siya. Okay, namatay kay nalangsang sa krus, nabanhaw ni sakas langit, wa gid tay mabasa igsuon nga si Kristo Sunday keeper. Pero matingala ta, gihimong ulo sa uban sa mga Sunday keeper. So nabulag ang lawas Sunday keeper, niyang ulo Sabbath keeper. Ang lawas Domingo ang gibantayan o niya ang ulo Sabado. Ma-confuse. Tun ko no inyo pag-ayo igsuon. Mao ni ang gitawag natong church. Importante ang church. Pero ang church dili mo'y makaluwas. Ang tag-iya sa church mao si Kristo. Ang ulo sa church mo'y makaluwas, dili ang lawas. Okay? Kay si Kristo mauman ang ulo ug ang lawas mauman kita nga mga taong mga linuwas diha sa dugo ni Kristo. Okay? So, daghang salamat niya na igsoon nining imo nga pangutana. Kung naa pa mo'y mga pangutana, dial mo sa ato nga numero nga nabutang diha sa ato nga screen 0916 no 557-4777. Okay? Ikaduha nga punto din mato pa niya about sa kaluwasan pod, importante jud baya ang kaluwasan sa kalag. Okay? So kaning word nga kalag igsuon, it is a composition between breath and dust. Anyway, ato sang bugtuon kay natay caller, atong dawaton ang ato caller si Jeffrey Rinyan, Hingoog City, Misamis Oriental. Okay, Jeffrey, pasok Jeffrey. Okay. Go ahead, Jeff. Hello, hapon, Pastor. May hapon usab, Jeff. Hingoog, pagkasiyan ko. Okay, salamat. Wala lang itong panguntahan na, Pastor. Salamat sa tagapagaysahan, no? Mga kaigsuonan, kahigalaan, mga nagsunod di atong programa sa pagasian, Hingoog. Okay, go ahead. Sa imong pangutana. Ano akong panguntahan na, Pastor, mahon may kining kagadagan kayo, naghangkot nga tinuod nga reliyon, wala di usa ka reliyon nga mangkon dili sila tinuod. Yes. May timayan, Pastor, ang tinuod nga reliyon gyud. Kana yung timaan nga katawan sa Dios. Okay. So, mungutana ka, mahitungod sa katawan sa Diyos, okay, taga-taga mga pila ka bersikulo, ayaw lang ibutang, aron makapalo-up ka, okay? Tinuna igsoon, daghang ka ay mingon nga, sila ang reliyon, mismo ka ng mga piniriso nga naa sa presuan igsoon, daghan akong na-interview igsoon, halos gid sila tanan, no? Pipila rin nagangkon, halos gid sila tanan, mingon nga, wala gid mi sala, Pastor, gibutang-butangan lang gid mi, sa sala nga wala namo mahimo, labi na sa kaso sa drugs, halos gid sila tanan nga giplantingan o unsa ba matud pa sa uban arang-arang na tong uban mingon nga unsay kuan unsa may problema igsoon ako Pastor pinagbintangan ng katotohanan pila ra ka tawo mo angkon nga sila nakasala gyud no anyway mao gyapon sa reliyon daghan mingon nga ang amo tinuod di gini siya baka kana daghan pero ang pangutana mo igsoon kanang word nga ang amo tinuod deklarasyon ra na sa iyang unahuna og ang iyang unahuna produkto na gikan sa iyang hypothalamus system. Kay ang hypothalamus system naa dinhi ang reasoning, naa dinhi ang judgment og naa dinhi ang desisyon. So kung mo reason out ko naa sa hypothalamus system og ang hypothalamus system ga-formulate ni siya og mga reasoning, nga arguments. Muna nga naay mga plastada usab sa pag-ila sa tinuod og dili. Nagitawag nato og law of identity. Kabalo ka mo identify kung ang iyang gisulti tinuod bag dili. Now dili man lisod igsuon kung ang siyang gingon nga tinuod bag dili kay usara man ang atong basihanan. Mauram ning Biblia. Biblia gid ta din diretso kung unsa ka tinuod ang gisulti. Number 1 nga naa sa balaang kasulatan. Unsa may gisulti sa balaang kasulatan mahitungod sa katawan sa Dios.
Kay matud pa nimo, gusto man ka mahibalo kung unsaon pag-ila sa katawhan sa Dios. Number 1 nga ilhanan sa katawhan sa Dios. O pinadayag kapitulo 12 bersikulo 17. Okay? Nag-ingon din sa 12:17. Unya ang dragon na suko batok sa babae. Nakabalo kita nga kaning pinadayag daghan ni siya og mga symbols. Og nahibalo usab ta nga magisgot kay dragon sumala sa pinadayag kapitulo 12 city nga 9 nag-refer na si Yawa. Okay? So ang dragon na suko batok sa babae. Og nahibalo usab kita nga ang babae nagisgot og church. Okay? Mabasa usab nato na sa Isaiah 6:2. Okay? So imo makita dinhi igsuon nga ang Yawa nasuko sa church. Kinsa ni ang church? Sumpayan sa pagbasa. Unya ang dragon na suko batok sa babae. Og miadto siya sa pagpakigubat batok sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babae sa mga na nagbantay sa mga sugo sa Dios. Unsa? Nasuko ang Yawa sa na nagbantay sa sugo sa Dios. So ang usa ka ilahanan nga naa ka sa tinuod, nagbantay ka sa sugo sa Dios. Dili sugo sa tao. Kaya ato biyang bantayan igsoon, naabayay mga tao nga naghimo og sugo, nga moingon sila, mao na ning sugo sa Dios. Mamangani nga, bag-o lang nako gilakbitan, nga si Kristo ang ulo sa iglesia, ang lawas mao ang katawhan. Unya si Kristo nagbatasan sa pagsulod, matag adlong Sabado, didto sa sinaguga. Adlong Sabado, wa tay mabasa nga si Jesus nagbatasan, musulod dito sa sinagoga matag adlong Domingo. So ang ulo, Sabbath keeper, Saturday keeper, unya ang lawas Sunday keeper. So dili na siya unsa, dili na siya muhaom igsuon. Mauni nga ang Yawa suko kayo sa mga tao nga nagbantay sa sugo sa Dios. So usa ni kailahanan when in fact sa conclusion, mingon kita conclusion igsuon sa katapusang mga adlaw na ay mga taong balaan. Ngano na nga balaan ni sila? Gitawag og balaan tungod kay nagbantay sugo sa Dios. Pinadayag 14 bersikulo 12. Okay? 12:17 man to. Kini karon pinadayag 14:12. Nagingon. Ani-ani ini ang agda alang sa pagkamainantuson sa mga balaan sa mga nagbantay sa sugo sa Dios og tinuhuan ni Jesus. Unsa? Sa mga balaan. O niya dinhi ang mga pagkamainantuson sa mga balaan. Sa ubang version ani igsoon ngayon, niya dinhi ang pag-antos sa mga santos sa nagbantay sa sugo sa Dios. So ang mga tao nga nagbantay sugo sa Dios gitawag usab og mga balaan. Dili nang balaan nga kung dili ka ampuan sa mga leader sa simbahan di ka mahimong santos. Kung dili sa ka mamatay pila ka tuig di ka mahimong santos. Kung dili ka kahimog tulo ka milagro, di ka ideklarar nga santos, dili ni mao. Ang tanan nga magtotoo gitawag og santos or balaan kay siya nagabantay usab sa sugo sa Dios. Of course, ang Seventh-day Adventists nag-claim magyud nga nabalaan una sa tanan, pinaagi sa dugo ni Kristo, pinaagi sa iyang righteousness, ang pagbantay sugo resulta na sa iyang pagkaluwas kang Ginoong Hesus, pero dili nato madinay ang giingon sa balaang kasulatan nga gi-address ang mga tao nga mga katawhan sa Dios nga mga balaan o gi-address usab nga kini sila nagbantay sa sugo sa Dios. So imo makita ni ana na ikaduha ang kining mga katawhan sa Dios sumala sa balaang kasulatan nag-ila nagbaton sa gitawag nato og mahinlo dili mahinlo balaan o kining gitawag nato og wala usab nagabalaan, no? Ezekiel 22:26 mo nagingon sa balaang kasulatan, okay? Aton tan-awon. Ezekiel chapter 22 verse 26 aron atong makita kung unsay gingon sa balaan sa gingon sa balaang kasulatan. Gilapas sa iyang mga saserdote ang akong kasuguan o gipasipalahan ang akong mga balaang butang. Sila wala magbutang sa kalainan, sa balaan o sa malaway. Ni magtudlo sa mga tao sa kalainan, sa mahugaw o sa malinis. O gitaptapan ng ilang mga mata, gikan sa adlong igpapahuloy, ako gipasipalahan diya sa ilang taliwala. So ang tao di ay maglapas igsoon, dili na siya makaila kung unsay balaan o dili balaan.
Okay? Unsay mahugaw o dili mahugaw. Na kung maghisgot ta og mahugaw igsuon, ang katawhan sa Dios dapat aduna siya'y pinili man ang katawhan sa Dios, no? Unang Pedro 2:9. Unya kay pinili man siya, dapat ang iyang pagkaon pinili usab. Adunay gisitar sa balaang kasulatan nga mga pagkaon nga angay kaunon alang sa katawhan sa Dios ug mga pagkaon nga dili angay kaunon sa mga katawhan sa Dios. So imong makita usab igsuon nga naporma ang Leviticus kapitulo 11, Deuteronomy kapitulo 14. Daghan pa kaayo dinhi sa balaang kasulatan igsuon nga angay nato tagaan og konsiderar. Katong akong gisulti igsuon, maulan to ang general statement nga mo'y nakapabulag usually sa baga nga mga Christians o sa mga Seventh-day Adventist. Kaya yung Seventh-day Adventist, nagsunod man sa giingon sa balaang kasulatan nga dili ka magakaon sa mga mahugang butang, sama pananglit sa Leviticus 11 o Deuteronomy 14. Wa may laing reliyon igsuon nga nagbaton ni ana. Oh, na may uban tingali nga pagtulunan, mga pitsi-pitsi raman mga ginagmay nga mga pundok-pundok, no? O ato makita nga ang baga usab nga nagabantay sa adlaw ipagpahulay mao man ang Seventh-day Adventist. Gawas kung naa kay idugang igsoon. Go ahead. Follow up. Hello. Jeff, padayon Jeff. Pwede follow up mo sana. Padayon. Asa man natin mabasa ang dagan man nabasa na sa Iglesia sa Dios, Iglesia ni Cristo, ang gamiton nila aron sila mao tinuod nga Iglesia. Asa man mabasa nato ang Seventh-day Adventist sa Biblia. Okay. Dagan salamat igsoon. Tanan nga mga nag-claim karon igsuon dili mabasa sa Biblia. Okay? Nganong miyon kog dili mabasa tanan nga nag-claim gikan sa alang sa tumang higala nga Roman Catholic, alang sa itong mga higala nga Iglesia ni Cristo, alang sa itong higala nga mga Iglesia sa Dios, alang sa uban, dili na sila mabasa balik sa Biblia. Kanang ignon nga mabasa igsuon, kay dili siya muhaom, kay ang sa Biblia igsuon, ga-describe na siya mo bitaw nga dili kapital ang gibutang diha, mayong ka og Church of God. Unang Korinto, kapitulo 1, versikulo 2, naghisgot diha og Iglesia sa Dios. Pero basa ko no ang word nga iglesia, kung kapital ba na siya nga ay. Kung sa English pa, Church of God, basa ko no kung kapital ba na siya nga si. Kay kung yung gikag kapital igsoon, therefore it is a proper name. Kung proper name, okay ra ibutang nimo sa karatula sa imong simbahan. Pero kaso di man muhaom, ang gibutang dis Biblia, dili man yung mga proper name igsoon. Ang question nga nung gibutang og proper name. Walay mabasa bisag isa igsoon. No? Kay nga naman, Mateo 16:18, kay ikaw ni Pedro, kay ikaw si Pedro, nining bato, pagatukuron ko akong iglesia, nag-ingon ba si Kristo, kay ikaw si Pedro, nining bato, pagatukuron ko ang iglesia, o iyang ginganlan? Wala kay mabasa sa Mateo 16:18, nga ngalan diha. Sunod nga ebidensya, ang word nga iglesia igsoon, wa ka na mag-refer sa gitawag nato og simento, kabilya, bato, o guban pa. Ang word nga iglesia, gikan sa Greek word nga ekklesia. Ang word nga ek, preposition na sa Greek. Ang buot pasabot anang ek, out of. Unya kanang word nga klesia, ang root word is kaleo, ang buot ipasabot ana igsuon. Mga gitawag nato og mga katawhan, mga tao. Meaning to say, mayong gigag out of, unya mga tao, meaning mga tao naggitawag pagawas. Di ba? Gitawag pagawas. Unya pasulod didto sa iglesia nga gibuhat sa Dios nga walay ngalan. Kaya binimo kung naapag yun ni proper name, ulahin naman ang mga Church of God nga nasa Amerika, ulahin na. Church of Christ nga nasa Amerika, di lang ta magisgot sa Pilipinas, kaya daghan man tag mga amigo usab nga mga iglesia ni Cristo, ang Church of Christ na lang dito sa Amerika. Imo makita, ulahin na sana sila. Kay kung pananglitan igsuon na pay ngalan daan ay nag-angkon didto pa na sa unsa pa mga anyuhag giangkon na nadaan. Pero matingala ka nganong karon naman sila nang gawas, no? Now, kung imong basahon, wala gyud kay mabasa di igsuon nga proper name na siya. Ga-describe lang na siya. Na kamingong ka og naagyoy ngalan gyud nga gitukod ni Kristo. Daghang ba ni? Unang Korinto 1:2, Church of God. Okay? Unya, mayong kaog buhat, City 38, Church of the Wilderness.
Kung mangyong kag Hebrehanon, Kapitulo 11, versikulo 23, Church of the Firstborn. At sa asa may tinuod ibutang ani sa karatula? Pertindigan naman diri. So, imo makita nga, kumingong kag Church of God, what about sa Church of Christ? Mingong kag Church of Christ, what about sa Church of the Firstborn? Mingong kag Church of the Firstborn, what about sa Church of God? Daghan ba ni? Ay, taig na nga dito sa karatula, huruton na lang ni magbutang. Nga lang ko ni, ni Church of Christ, Church of God, Church of the Firstborn, Church... ma-question na sad gana. Mo manggani nga dili na siya proper name, ga-describe lang na. Ako subong ko, wala pa'y mabasas bala ang kasulatan nga ang Mateo 16:18 nga iglesia nga gitukod sa Dios ginganlan niya og unsay ngalan. Okay? Okay, follow up Brother Jeffrey. Last na itong mga pastora. Okay, last na lang. Salamat po sa tubag. Salamat kayo. Isa lang katungusahan ako. May tungod aming pastor kini sa buwat dos sa ang pagbautismo sa ngalan ni Jesus. Kristo lang. O dili mao ang gisubay sa Mateo 28:19. O muna akong mukha kay murag video bibogol pagtag ko na ni ang ngalan ni Jesus mong gamit sa bautismo karon. Okay. So, salamat Brother Jeffrey. Kaya mo na imong katapusan ng pangutana, tubagon ako sa pagbalik kay time man ta sa pag-break. O break sa ta, o balik ta karon tudtod. Bueno, daghang salamat no. Ayog kalimot alang sa mga naminaw, live stream kita karon sa Facebook ug dinhi sa Facebook igsuon adunay pipila nga misulat ato lang ni siya di nato mga lantanan tungod kay ubay-ubay masad sila. Buot na ko great ang gikan sa Japan no. Si usab dinhi si Jan Rais El Amantiad is watching. Chrismil Horolan is watching. Okay? Ayan Literatus Bohol, God bless pod sa buhat. J. Penfilio Apirutso from New Zealand. Okay? Uban na to mga gasunod diri. Uban na nini si Shea Vilyases Ricanya, Sherwin Sukaahi. No? God bless sa tanan. Salamat usab sa inyong pagsunod nining atong programa. So balik ta sa mga pagtubag usab sa mga pangutana, ang katapusan niyang pangutana igsuon mahitungod sa bautismo ni Ginoong Hesus. So dili kuno mao ang tulo ka mga pangalan. Na kung imong basahon ang dinhi sa buhat 32:38 kay mo man ta iyang ginganlan igsuon. Dili ni siya kaning gitawag nato og formula sa bautismo. Wali ni siya. Okay? Ang giingon gani dinhi igsuon niya 38 og si Pablo mitubag kanila pag hinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo. So dinhi ang nakaingon dinhi is about sa ngalan ni Hesukristo. Mao na ang punto usab no. Pero matingala ka, nganong ang uban sad nag-ingon for example sa Acts 8:16, in the name of Lord Jesus, nawala na sad ang Christ. Okay? Dapat naging sa exact ba? Niya, kung imo sa tanaw na Acts 10:48, the name of the Lord. Muna lugar na gamiton nga ngalan sa pagbautismo. Namo sa giniyawtag ni the name of the Lord. Acts 19:5, in the name of the Lord Jesus. Now ingani, kining buhat 2:38 igsuon, dili ni siya aktual nga bautismo. Wali ni siya. Unya sa wali igsuon, ang mga tawo nga naminaw sa apostoles, gisakitan sa ilang kasing-kasing, meaning to say, nadutlan sila sa mensahe. Naa sa buhat 2:37. Okay? Nagingon diri. Og sa ilang pagkadungog ni ini, gisakitan sila sa kasing-kasing og kang Pedro og sa ubang mga apostoles og sila nangutana nga nag-ingon mga igsoon unsa may among kagabuhaton.
So meaning to say, Bible study sila. Remember, Igsoon, pag Bible study, di ba na makuha ko sa kadlaw, dili makuha ko sa kahigalyon, okay? Daghang biya mga topic disgutan diri. Unya, kato sila nagwali, simpre na ay nadutlan sa minsay na nasakitan, niingon na sila, unsa may angay na mo buhaton. So niingon na nga apostoles, pabautismo ko mo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Pangutana, naabay na bautismuhan diri nga aktual ba ni nga tubig? Nga nandito na sila sa suba nga, oh, bautismo ka sa ngalan ni Hesus. Dili ni aktual. Naani sila sa gitawag natong wali igsoon. Dili ni aktual nga bautismo. Nganong naggamit man ang apostoles og sa ngalan ni Hesus, kay kanang word ngalan igsoon, gikan sa Greek word nga onoma, which means authority and power. So meaning to say, magpabautismo ka sa authority o sa power ni Jesus Christ. Dili ni actual nga bautismo. Mabitaw nga, versikulo 38, di ni mo mabasa diri nga naa sila sa tubig. Nagwali ba siya, nasakitan ba sila, nangutan na siya angay ni mo buhaton. So meaning question and answer. Wala ni dito sa tubig. Kaya kung nasa tubig, naka-decide na ka dito sa tubig. Sa panahon dito na ka sa tubig, di na ka mangutana. Lugar, dito na lugar ka sa tubig, dito na ka sa suba. Nya, bautismuhan na ka sa pastor, mingon sa lugar ka nga, time pa sa pastor, kadyuta, na ako'y pangutana. Anak pa lugar na. Muna nga, anong namay ng ngutana din eh? Sila nasakitan, silang kasing-kasing, og nangutana sila, unsay angay na mubuhaton. This is a question and answer portion. So, gignan sila nga, pabautismo ka mo sa ngalan ni Jesus, kaya kanang word ngalan, meaning authority. So, pabautismo ka sa authority ni Jesus Christ. Kay at that time, sa panahon sa mga apostoles, daghan kanila dili mo tuo nga katong Jesus nga namatay, mautong Jesus nga nabanhaw. So, meaning to say, kulang sila og believe, kulang sila og pagtuo. Mauna nga, niingon ang apostoles, pabautismo in the name, in the authority. Kaya nga naman, gusto nila ibutang sa unahuna sa mga tao nga katong namatay o nabanhaw mao kato adunay kagahom nga bautismuhan sila og unsay ngalan nga gamiton sa aktual nga bautismo. Kay dili man ni aktual nga bautismo. Ni adiri ang formula sa bautismo sa Mateo 28:19 nga gisugo when in fact dili man ni sugo. Wala tay mabasa sa Biblia nga nag-ingon si Jesus, panglakaw mo, pamautismo mo sa ngalan ni Jesus ra. Wala kay mabasa diya. Remember si Jesus Christ ang ultimate last authority. Ngay mo musugo, dili ang apostoles. Huruton ni mo basa ang New Testament. Bisad iapil nimo ang Old Testament. Wala kay mabasa nga misugo ang Dios sa mga apostoles nga ang gamiton sa formula sa bautismo, Jesus Christ ra. Wala kay mabasa. Dito ra na nimo babasa sa panahon silang wali, kay nga naman naghisgot sila nga in the authority, in the power of Jesus Christ. Tanawa ang sugo ni Ginoong Hesus sa gitawag nato og formula gyud sa bautismo. Okay? Unya ang pangutana dinhi, nawala ba ni siya nga sugo? Kay kung ilisa nato anang usara ka ngalan nga Jesus Christ, ang pangutana, nawala ba ni nga sugo? Kung nawala ni nga sugo, asa man ang bersikulos Biblia nga nag-ingon nga wala na ning sugo ah. Sugo ba ni kung kumparar nimo ang Mateo 28:19-20 o buhat 2:37-38, makita nimo nga ang Mateo 28 sugo ni Kristo. Pero kung tan-aw nimo buhat 2:38, dili sugo ni Kristo, gawali sila. Susiha ko balik ang balang kasulatan, Brother Jeffrey. O guban nga naminaw karon nga nagdalaan ng bautismo sa ngalan ni Jesus Christ ra. So siya kuno ang balaang kasulatan, asa ang sugo, dili ka kabasa, dili na sugo. Naghatag siya og authority. Usba kuno balik-balik ka pagbasa ang buhat 2:37-38, balik-balik kag basa kung sugo ba na. Dili na siya sugo igsoon. Niya ang sugo. Basahan ako. Klaro gini siya. Okay? 2:19, si Kristo nag-ingon, iyang gignan ang iyang mga apostoles. Busa panglakaw kamo, og himuan ninyong mga tinun-an, ang tanang kanasuran. Sugo dili. Pag iyong lugar, panglakaw mo. Kung ako'y miingon sa akong mga anak, panglakaw mo, sugo na siya dili. That is a commission. That is a sugo. Okay?
Ni siya, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu Santo. Tulo ka ngalan. Now, niya ang matahom usab dinis bersikulo 20. Nga magtudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Itudlo. Tanan. Ang tanan nga gisugo ni Kristo, itudlo. Apil na ni, kay sugo man ni. Apil na ni. Itudlo ni. Sunod. Nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og tanawa, ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Natapos na ba ang kapanahunan arong wala na ning sugua? Wala na ba? Unya, ikaduha, asa man ang ubang bersikulo sa Biblia nga nag-ingon nga dili na ni tumanon. Kay didto natas buhat 2:37-38 nga dili ra ba tusugo. Hinumdumi wala na baya si Jesus Christ during Acts chapter 2. Wala na si Christ diha, tuan na sa langit. Na kinsa may naghatag natong authority. Himuon natong authority ang preaching. Wali man to nilang Pablo. Dili man to sugo. Wali man to nilang Pablo. O dili pwede nga si Pablo maghahatag og sugo. Wala tay mabasa sa Biblia nga maghahatag si Pablo og sugo. Di maghatag sugo si Jeremiah, si Isaiah, si Daniel nga mga bugat kay nga mga propeta. Ang gahatag og sugo si Moses nga gisugo sa Dios. O si Jesus Christ, uban diri wala na sila gahatag og sugo. Tanawa ko no sa 12 ka apostoles, kinsa may gitag authority nga maghahatag og sugo. Wala man kay mabasa dinhi nga gahatag sugo ang mga apostoles, mismo si Pablo. Kundili ang sugo nga eksistado. Gikot ni Paul ang kasuguan, kapilan niya gikot niya sa Roma kapitulo 13:8 ngadto sa padayon sa 10. Naaga quote. Pero never nga ang mga apostoles maghahatag og sugo. Usa ra baya maghahatag og sugo? Ang Dios baya ug ang iyang gisugo nga mao si Moses. Okay? So, daghang salamat na naigsuon sa imo nga pangutana. Okay, update mo igsuon sa ato Facebook, live stream ta karon, no? Update mo dinhi sa gitawag Facebook/Pangutana Pastor, live kita mismo magadi dinhi sa akong cellphone. Bisag nagatan-aw mo diha, monitor sa gihapon ta dinhi, kung imo makita igsuon mo ni siya dinhi. Okay? Live stream ta ron sa Facebook/Pangutana Pastor, o inyong makita dinhi usab ang mga kuan. Okay? So, daghang salamat kung aduna pay gusto mangutana live nini atong program Pangutana Pastor. Okay, atong dawaton ang usa second caller. Ikaduha nga caller nga balik si Jeffrey Rinyan. Okay, brother Jeffrey. It's JR, Pastor. Ay, si GR Gratil. Ganina ra dito. Opo. Sige, GR Grati, Makati City. Okay, go ahead. Okay, GR. Pastor, magtatanong lang po ako. Mangutan na lang po. Unsay gisulti sa Biblia about sa speaking in tongues Okay. or baptism sa Holy Spirit? Mao na to kay naman ko yung mga religion din sa Manila nga sirminti sulti tungod na ng speaking in tongues. So, magagalibog ko ba? Unsay gisulti sa Biblia, Pastor? Okay. Mao lang. Tagana tog comparison ang nagakahitabo karon nga speaking in tongues sa ubang mga simbahan o speaking in tongues nga naas bala ang kasulatan. Okay? I like via GR. Kay pwede ka mo follow up. Ang speaking in tongues sa Biblia igsuon sukwahi sa speaking in tongues nga gakahitabo karon sa simbahan. Nganuman, kanang mga speaking in tongues sa ubang simbahan walay nakasabot. Unya walay nakahubad. Pero ang naa sa bala ang kasulatan lahi. Kay ang speaking tongue nga karon nahitabo halos sulod tanan tao sulod sa iglesia ga speaking in tongue. Pero sa Biblia, naay number. 1 Corinthians chapter 14 verse 27 og 28. Akong tanaw na. 1 Corinthians, balik ta sa 1 Corinthians. Okay, abrihin niyo bala ang kasulatan. Unang Korinto kapitulo 14. Ato mo kita diha ang mahitungod sa speaking in tongue. Okay, niya. Versikulo 27. Suguta sa 27-28. Okay, suguta sa 26. Unya, unsa man mga igsuon, inigtigom ninyo ang matag usa andam na nga may alawiton, may pagtulunan, may pinadayag, may igasultig dila,
o hubad sa kahulugan ini. Ipahimo ang tanan alang sa pagpaligon. Okay? Ipahimo ang tanan alang sa pagpaligon. Mo nang usay nga unsa ang pagligon nga ang uban di kasabot. 27. Kung adunay musultig mga dila, meaning speaking in tongue, duhara kanila ang tuguti niini o tulo ang labing daghan. Unsa ingon sa balang kasulatan igsoon? Duhara ang tuguti niini og tulo ang labing daghan. Ikumparar ko sa nagakahitabo karon. Halos tanang iglesia ang uban gani ang uban mag-arti-arti na lang tingali nga speaking in tongue kay alang sa ila kung di ka mag-speaking in tongue wa ka na bautismuhan sa balaang espiritu. Kuya igsoon, kung ikaw dugay na ka nga membro diha nya wa ka speaking in tongue, ma-charge ka sa uban nimo mga membro nga wala sa imong balaang espiritu kay wala ka speaking in tongue, wala ka na bautismo sa balaang espiritu. Kulba no? Pero sa balang kasulatan, duhara ang tugutan, pinakadako tulo. Unya magaulos-ulos sila sa pagsulti. Verse 28, unsay gingon? Apan kung wala may makahimo sa paghubad sa kahulugan, pahiluman na lang ang matag usa kanila sulod sa iglesia. Unsa? Kung mag-speaking tango nga walay makahubad, pahiluman na lang. Usahay ang unahuna nila kana kunong speaking tongue, pinulungan kuno na sa manulunda. How come nga nahimong pinulungan sa manulunda? Basa ko ng unang ikaduhang Korinto kapitulo 12, o 2 ngadtos 4 ngadtos 5. Ingon si Pablo, nakakita ako og tao na pulog duha ka mga tuig na karon. Na unsa nga kining tawhana gisakgaw ngadtos ikatulo nga langit. Unya nagiskot sa siya paraiso. Meaning ang paraiso tuwa sa ikatulo nga langit. Og matod sa bersikulo, og didto nakadungog siyag mga pulong-pulong nga dili arang malitok og wala gitugot sa tao ang paglitok. Unsa di ang pinulungan dito sa third heaven? Ang pinulungan sa third heaven dili matlitok og wala gitugot sa tao ang paglitok. Unya moingon ta nga ang ilang gilitok dito simbahan pinulungan sa manulunda. Taga-asa man ang manulunda? Taga third heaven. Okay? Unya ang gingon sa Biblia, dili arang malitok og wala gitugot sa tao ang paglitok. Ya dili pwede magaway ang bersikulo. Klaro ka igsoon nga kanang naa diha dili kana pinulungan sa manulunda. Kay nganong ilang mang nalitok? Wala gitugot ang paglitok, nganong ilang nalitok? So dili na pinulungan sa manulunda. Unya dili masabtan. So imo makita igsoon, sukwahi sa balaang kasulatan. Unsay giingon sa unang Korinto 14 bersikulo 33. Tanaw na to. Okay, 33. Ingon siya dinhi, kay ang Dios dili Dios sa kasamok kundi sa kahusay. No, mag-speak in tongue na perting sa mukay diha. Unya ang Dios biya dili biya Dios sa kalibog, dili Dios sa kasamok, sa kahusay. Na usay ang unahuna nila nga kung wala ka mag-speaking in tongue, wala ka na bautismuhan sa balaang espiritu. Pero sugin lang ko kamaigsoon, dili ka na tinuod sa Biblia. Naay nag-speaking in tongue igsoon. Naay nag-speaking tongue nga wala pa mabautismuhan. Dili pa siya magtotoo. Nag-speaking in tongue. Hintil pa siya nag-speaking in tongue. Asa man nagikuha ang theology nga kung dili ka mag-speaking in tongue, wa ka na bautismuhan sa balang espiritu? Naay nakadawat og espiritu. Wala pa sila mabautismuhi. Hintil pa sila. Basahan na to, Buhat Kapitulo 10. Okay, Buhat Kapitulo 10, aron nato makita kung unsay giingon sa balaang kasulatan. 10, versikulo 44. Samtang si Pedro nagsulti pa niini, ang Espiritu Santo mikunsad diha sa tanan nga nakadungog sa pulong. Tanan nga nakadungog sa pulong. 45. Og ang mga magtutuong may circumcision, meaning believer, nga nanguban kang Pedro nahingangha nga ang gasa sa Espiritu Santo gibubo man usab diha sa mga hintel. Unsa?
ang gasa sa Espiritu Santo, gibubo usab dito sa mga hintil. Sumpayan tas pagbasa. Kay sila nakabati man sa mga hintil. Meaning, wa pa nabautismuan. Meaning, dili pa mga believer. Nagatuon pa sa pulong sa Dios. Usmong ko sa pagbasa. Kay sila nakabati man sa mga hintil nga nanaglitok sa laing mga pinulungan og nanag-ambahan sa Dios. Unya si Pedro mingon, aduna ba'y makasalanta sa tubig aron dili kabautismuhan sila nga nanagpakadawat sa Espiritu Santo sama kanato. Wala pa nabautismuhan, nakadawat sa Espiritu Santo. Wala pa nabautismuhan, nakadawat na sa speaking in tongue. So kuwahi sa theology sa uban, nga kung di ka mag-speaking in tongue, di ka kadawat sa Holy Spirit. Ni adin hiigsuon, hintil pa, nakadawat sa gitawag na to og Holy Spirit. So kuwahi. Now, unsa man gyud ang katinuoran mahitungod sa speaking in tongue? Ang word nga speaking in tongue, gikan sa Greek word nga glossolalia, usa ka compound word, nga kung imo ni siyang bahinon sa duha, meaning glusa og lalio. Lalio means to speak. Mo nang gikuha sa English nga lalya. Transliteration. Lalya. O kanang glusa igsoon meaning tongue. So, kung imo ni siyang i-join meaning speaking in tongue, kang kinsang tongue, iya sa tao. Therefore, it is a known language. Dili na ingo nga language nga tuas kawanang-wanangan nga wala diri. Known language na kay kanang word nga glossolalia meaning tongue gikan sa tao nga ba lalia to speak. Lalio means to speak. Mao na nga masabtan siya. Pero langyaw lang siya nga pinulungan. Mao na nakinahanglan og interpreter. Kanang uban mingon nga nag-speaking in tongue unya pinulungan kuno sa langit unya ang nag-translate wala mag-eskwela. Imagine nimo mag-translate gani kay tag English kinahanglan magani nga mo graduate ta og BS English ba? Aya ta maka-translate sa English. Unsa man nga klase ikaw nag-translate wa magay ka kabalo unsa na nga pinulungan? Translate ng lugar ka? Known language ni kanang gikuha nilang argumento igsuon kanang word unknown tongue naara na mabasa sa King James version. Og kanang word nga unknown just King James Version, ay talik na siya pagasulat, kanang pinatumba nga pagsulat. Kita gay kas mga pinatumba nga sulat, gitawag og italic igsuon, diya sa King James Version. Buot pasabot ana, added word, dili na mabasa balik sa Greek. Mo bitong gibutang og italic, kay ngano ang gidugang ranas translator. Atong nakuha igsuon, dili na anon, known language. Kuha ta example, Acts chapter 2. Ngoy pagbukbo sa Pentecostal nga kuan. Usay mo bitaw gamiton ang word nga Pentecostal nya speaking in tongue. Sugin lang ko kamo ang tinuod nga Pentecostal nga speaking in tongue, known language na siya. Masabtan na siya atong basahon ng Biblia. Human nga nakadawat sila sa balang espiritu sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 1. Dinhi sa bersikulo 4, og silang tanan napuno sa espiritu og mikunsad sila pagsulti sa nakinlaing mga pinulungan, sumala sa ipalitok kanila sa espiritu. Buhat 2, versikulo 4. Nganong gihatag ang gasa sa speaking in tongue? Na ay purpose. Dili man na basta-basta lang nga ihatag. With a purpose na siya. Nganong ihatag pa man nga puro man ta magkasinabot? Kung puro ta Bisaya magkasinabot man ta. Nganong ihatag ang speaking in tongue? Tungod kay kung ikaw Bisaya, na ay mga tao nga mga German speaking, na ay mga tao nga Spanish speaking, na ay mga tao nga English speaking. So di magkasinabot, ihatag ang gasas pinulungan. O giunsa sa Espiritu Santo niya. Pila ka pinulungan ang tuwa dito. Sa diyang nagtigom sila, pila. Ubay-ubay, napulo ka pen. Basahon ako, igsoon niya. Buhat kapitulo 2, versikulo 9, nagingon diri. Kitang mga kay, 8 sugod, city. Og sila, versikulo 7, og sila naningangha, okay? Og nahibulong, nga na nag-ingon, tanawara, dili ba mga galyanhon man kinis silang tanan, nga na nagpanulti, og naunsa ba, nga ang tagsa-tagsa kanato, nakadungog man kanila,
nga nagasulti sa atong matag kaugalingong pinulungan. Uy, ni ay taga-Galilee, ug na ay mga dili taga-Galilee, ang taga-Galilee nag-istorya sa iyang kaugalingong pinulungan, unya ang naa diha nga dili taga-Galilee nangangha. O ingon sila nga, ang iyang gigamit nga pinulungan, iyang kaugalingong pinulungan nga Galianhon, unya ako nga dili taga-Galianhon, nakasabot ko sa akong kaugalingong pinulungan. Okay? Nang pangutana, pila day sila ka klaseng pinulungan dito nga kumusulti ang apostoles sa ilang kaugalingong pinulungan, ang ilang nadunggan ang ilang kaugalingong pinulungan. Niya, versikulo 9. Kitang mga taga-Parsya, o mga taga-Media, o mga taga-Ilam, mga mulupyo sa Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Punto, ug Asya. Versikulo 10. Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug kayutaan sa Libya nga sakop sa Cyrene, ug mga dumuluong gikan sa Roma, mga Hudiyo, mga kinabig, 11, mga Kreta, ug mga taga-Arabia. Kitang tanan, pinaagi sa atong matag kaugalingon mga sinultihan, nakadungog kanila nga nagasugilon mahitungod sa kahibulungang mga buhat sa Dios. Kita ni Migson? Pulo kaping kapinulungan. Nagwali ang apostoles sa ilang kaugalingong pinulungan ang taga-Arabia, taga-Kreta, taga-Roma, pulo kaping kapinulungan, nakadungog, nakasabot sa ilang kaugalingong pinulungan ang ilang nadunggan. Mauna speaking in tongue. Wala gihatag speaking in tongue, igsoon aron dili, aron malibog ka. Sulod ko na ng mga simbahan nga speaking in tongue, di malibog ka. Ang Diyos ba Diyos kalibog? Mabitaw nga, ang speaking in tongue karong panahon na, dili ka na mao ang speaking in tongue sa balaang kasulatan. Murag nataas na akong explication. Brother, balik. Nala na tayo 2 minutos. Ang imo na lang parting statement tingali. Anyway, tawag lang sunod Sibya, aron madungagan na to ang pag-explain mahitungod na ng speaking in tongue. Go ahead. Daghang salamat, Pastor. Ibalik lang na ako tong kuan, katong atong Ginoo ay Ginoo sa kalinaw. Unsa to ganing verse to, Pastor? 1 Corinthians chapter 14 verse 33. Okay, Pastor. Daghang salamat, Pastor. Mayong gabi Daghang salamat, GR. Okay, mao ka to si GR Grati. Og sorry kay mga pinangga nato mga kaygalaan tungod kay nakabsan kita sa panahon. Ibutang gyud permission yung una igsoon nga ang 70 Adventist naghigugma kaninyo o gusto kami usab nga mahibalo kumos kamatuoran nga gikan sa balaan kasulatan. Bueno, dinhi laman sa Hope Channel Cagayan de Oro City sa ngalan sa atong station manager ug ang atong communication director kini lamang si Pastor Chris Bacalares Bingon. Siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran, mauray angay nga mabuhi. Magampo ta. Salamat o Dios sa imong pakiguban, salamat sa imong gugma, salamat usab sa mga panalangin nga among nadawat. Salamat sa Balang Espiritu, nagagiya ka namo sa mga butang nga angay namo makatunan. Panalangin ang tanan mga televiewers o usab nga nagpaminaw sa radio. Salamat nin tanan kay kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.